Ito ang bagay kong bleeds. Ano ito kong bleeds? Dili, ay! Naman! Masira mas palawan na ni. Magdali din na siya. Ay, excited di kayo na siya. Dili ba? Nahong na akong kalimanan. War man isuot. Ayun, nagkakak mo na isuot. Kaya mo pintas ba ang pingin na ha? Siyempre. Ya, ato na clips. Masira mas palawan. Di ba problem rin dapat ko? Asa man ka? Ingon ka ito sa kwarto. Balik na yun! Ako sa ipindang! Pintas! Di pa na balik sa bill! Di ba I love you? Mas pinulang imo ko! Hoy! Hoy! Otto! Asa naman ka? Sweetie! Naunsa naman ka? I don't care! I don't care. Lubot ay kita giftip. Ako yung mahal na, we. Asa man ka? Nag-ilis man ka? Ato ko ni ako pangitaon si Tasyo, ma'am. Ako ngatuon si Pagtikoy. Kaya aron pa siguro gid ba nga kaabog ito siya sa ospital. Sige. Ayuha. O istorya na si Pikoy o si Tasyo. Tanawa ko no, og tinuod ba jud nga gikan na si Tasyo sa ospital. Dito sila duha si Pikoy. Gikan na si Pikoy og gikan gina sa ospital tinudanay. Wala nagluyahon. Ikaw ba? Ayaw gud patungto. Trapa ko no na sila. Og nagsulti ba gina sa tinuod. Kaya pada silang kuan. Mga bulada. Ug di na tinuod. Tanawa ilang istorya. Pero sa tinuod lang bitaw, ma'am. Wa jud ko'y nadumduman nga nabinuang na spikoy nako. Sa kadugay na sa among relasyon. Tinuod sad siguro, ma'am, oy nga na hospital gid siya. Tungod siguro nga nganong wala siya naka-ari nako, wala siya nakapabisita nako. Tinuod gid siguro nagsakit siya. Sigon lagi ni Tasyo. Unsa man? Nanay na hitabo ninyo anang Pikoy? Ma'am, sa kadugayon sa among relasyon ni Pikoy, wag ginahitabo namo. Bisan kiss, bisan tumoy lang sa akong kuko, ma'am, wag gitaw na kahalok. Mao ba? Oo, ma'am. Dugay na mo? Nya wa ka kiss? Nakaregugman nimo? Inana kadako ang respeto ni Pikoy sa ako, ma'am. Di ko niya hatagan og kanang maka take advantage siya sa kuha. Mao na iyang gisulti nako, ma'am. Ahya na siguro na mahitabo kung kasal na mi. Bayan nimo. Denial kay ka. Paat manguna sa relasyon? Kay kato ganing imong igagaw? Kami sa una? Aw. Apoy linokay oy. Mao ba, ma'am? Pero katao kong Pikoy, ma'am. Gito ka buhat nga pasipadaan ko niya. Kay inana kadako ang iyang respeto nako. Ah, saba na istoryahe. Ikaw na? Ay, Pikoy. Asa na ka? Tasyo! Asa si Pikoy? Hoy! Tungkol ba? Asa si Pikoy? Wala lagi magkita deh. Sukad pagkahitabo. Disappointed kay siya. Wow! Siya pa'y ma-disappoint? Kuyawan nas panahon ron eh. Unyaan sa to ka tinuod. Unsay tinuod? Dili tinuod.
Kamugong mo ba eh? Muditso man mo kuan sa mga laki nga uyab. Tinuod ka tong bayhana. Dako ka to gustong Pikoy, naibo gito. Pero si Pikoy, kibaw jud ko dugay ng amigo gud. Dili gito siya mangitaglain, ikaw ra gyud. Nganong dulduol man to siya? Kung sa may tuyo ato niya. Kibaw ka day no? Ug sa rason day. Kibaw ka unsa? Kaya unsa may rason? Prangka na pagkasulti ha. Si Pikoy, di man ko ay plano nga magigsuod niya. Pero nagisuod gimi kay magpahuwa manguto siya mo. Adto mi makadagan. Wa ba ka mahibong? Kaugasag kwarta si Pikoy ihatag nimo. Adto mi niya ka adto mi makadadalig panghuwam niya. Kaya ako pa ipaw na pirmi. Karon purti na pagkabunugan ako. Unsa may buot mo pasabot? Katong kwarta nga gihatag ni Pikoy sa ako gikan to atong bayhana? Pero dito sila uyab. Dili oy. Kay bawo ko ng Pikoy, iyang kinaiya. Ang iyang una naaargo nimo dugay guming amigo. Isakyan lang to namong bayana ug niya kay adto mi makadadalig panghumo kwarta labi nagbakinahanglan ka. Nasa ikatunol. Pero nya asa man si Pikoy ro? Ambot. Tungod nimo nagkinani ako kahimtang. Nadamay ko. Sorry, nagudo man ko kay boss yung plano ni Pikoy. Ato na to sa inahan na. Ambot wa. Wa ko kay bawo kang Pikoy nga bisig asa na lang napuyo. Kuyugi ko, pangitaon na to na. Asa man to pangitaa? Bisan asa lang lagi. Sorry, nawa ko kay bawo sa inyong mga plano. Na pangitaon na to sa Pikoy na. Ambot. Ikibaw may kapikoy nga bisag asa na napuyo na pinuyanang klaro tungod nimo magsigig pa duol. Sorry na gani, pangitaon na to. Tasyo Ambot. na. Ikaw bahala ka kaniya. Tasyo! Sorry na pa. Sige na pangitaon na to sa Pikoy. Ayaw lagi. Sige, bala ka. Sige na. Ay. Unsa man? Ni resulta na? Ang unsa man sir? Ni buto na? Kasi ni buto. Alang unsa pa ibut na ko ipasabot. Alang mo ingo kog balon ni buto. Nawa jud ko kasabot sa imong pasabot sir. Isulti kung unsa. Alang mo ingo kog unsa. Si Pikoy ba? Ni resulta na? Unsay resulta? Ditso ako. Diretsoon bitaw. Dugay naman ko ni sulti ninyo anagot. Si Pikoy naanay daghan lain. Babaero kayo. Ikaw ba? Aka, nagsulti oy. Di man ko na tinuod. Ay nalanta. Wa gihapon ka nakamata na. Wa gihapon ka kasabot sa estilo ni Pikoy. Timan ina ang estilo ni Pikoy. Hibaw-an na nimo kung wa ka natulog. Pagmata na. Wa ko natulog. Ikaw ang pagmata. Ayaw pagpatakag istorya. Uy patakag istorya. Unsa man writer ko kay magbuot-buot ko istorya nga tinuod man na. May pareha ko Marvin Sinamban nga writer to. Ngotoy mo suwat sa mga kuan diha. Eksena diha. Buot hanggaw man dai ka. Hanggaw ka? Ikaw ay hanggaw. Lapaw pa kang hanggaw. Ha? Sige. Suko na ako. Kumutong ko ng naong nimo. Dahil, kumuta. Kawat. Otro ha? Ilawag ni Castillo niya. Lapaw pa kay. Layan! Buyutog! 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 Saban. Kinsay sabanan? Uy mo sa bahay mo ay! Natuhok ng gabing dako! Sa gabing dako. Kadlaw karon. Uy, kumusta man ka? Nangaman ka na ko ron. Masay pa tuyo mo na ko. Ay mo kuan lagi yung dako, mga ko ano mo kaning bahin. Sibahin. Nabuang ka? Ngay kagawahin ako? Unsa man? Natay business? Kuprutang buang nga ka? Ganun magigbahin ako. Buang nga ni mo eh. Ayaw pagigbahin kaya wa ta magsinabot magnegosyo ta. Kabuang biya ni mo. Ay ko ginarado. Kisa mong gilad. Sa gaton. Huyo! Manila mo katon!
Uy, pag sure di ay, wa ko mangilad nga, ikaw, God, ang kapanin mo, ang bayot, ato dyan ang ilablab. Kaya makuha na to ang iyang gugma, di ba? Suma, usa akong ibuhat, dito ko dito. Di tagaan ko kwintas sa akong gipinda. Di kuha pa ko ng t-shirt, o gato niyang kasulis, soya ka. Muna diha. Muna teknik, ibutas si mong utok, di ba? Nya, kaman. Ay kog. Ay ko si Aykog. Uy, why, buko kay, ay ko muna, ibutas sa teknik, makakwarta atas bayot. Muna diha. Ay, buko kay, ato na koy. Bahini ko. Wala siya bahin! Bahala ka niya! Di na ka libaw! Ibaw ko. Dito ka dali! Ay, pagpalayo! Libaw ka ako sa'yo, libaw na mo. Nakibaw ko. Nga, usaman. Nagilad ni mo sa agaton. Huy, wala na ko ilara. Gisultihan ka, ang bayot, imo ilablab, mugawas yun ilang kwanta, ay pag binugo, di ba? Bayot ka? Kaya baka usan ka kwanta. Gusto ka? Kwanta? Do, yes. Ingatan mo ang kwarta. Bayot ka? Bukan ka? Ngayon ka kakwantang buwan ka, ha? Di ko bayot! Nibahin ako sa akong bahin! Di ba? Ha? Baw ka! Siya ka ton, ato na! Akong ni pangayon! Kinibaw ka! Gikan ko sa Hawaii! Sa una! Tanan akong pangayon ni mo! Hubuan ng gulo! Kaya ako ni! Ayaw tog. Sayaw! Sultihan na ka! Ako ni ka hinaguan! Di ba? Amin na! Hubuan ng sina! Kaya ako ni masak! Ay, paglikala mo! Hubuan! Eh, Kay postlan mang ginani ko nimo, magyayahay ta. Hubuan na yung sila. Kaya ako lang hinaguan. At least kitagaan di ka kwarta. May na magkapait kag bugas sa saldinas. Amo ka? puro Amin. na ko. Ha? Puro na ko. Ako yung wala. Wala. Iskit. Kabul niya. Huba. Nya, masaman. Reklamo ba ka? Kita kali ka dia. Basing na ka, hubungan ko ng break mo. Wi, buo na ko. Wah! Bahala ka, utot ka. Hoy, Tasyo! Nakakita kang Brenda? Oh, nakita ni ganiha. Ganiha raman to. Kamang ko nila kuyo. Oh, ganiha. Pero wala na sa inyo ah. Mabitaw ng ita ko. Kaya wala sa mua. Mao ba? Ganiha raman to ni uli. Basta nagkita sila si Pikoy. Saan nagkita sila? Oh, ngita sang pikoy. Mabito ni kong gilakaw. Totoo naman si pikoy o magkita agad. Ganiha ra kong pinangita agad. Kinigin bayhana? Dili dun mo tagam. Bisag binuangan ng siyang Pikoy. Unsa man nakatinuod? Nga naay babae si Pikoy. Ha? Wa man gud noy, di man gud na tinuod noy. Prangka na pagkasulti noy ba? Nagkinarong mo na si pikoy. Sweeto niyo ng pikoy kag kami kuyog noy. Wa na silain. Unsa may lain? Nga nakita man gyud sa ni Brenda nga naay kuyog babae si Pikoy, holding hands pa. Ikaw no, magtabong-tabong jud ka ni Pikoy. Wa man gud noy. Wa mo gud na laing si pikoy. Kibaw ka? Si Brenda, love jud kay ng pikoy. Di siya gusto nga makakita sa glain. Sweeto jud ko noy kay dugay ni kaming kuyog ka ng pikoy noy. Salig lang di sa kong istorya noy. Wa ko mamakak naman noy. Wa mamakak? Salig? Ayaw la! Karaan na kayo ng diskarte ninyo doang. Hoy, pasinali na si Pikoy ha? Nga dili na gid siya makikita ni Brenda. Kaya makitaan pa kayo na siya nga makikita siyang Brenda. Dili doon na siya magmahay na ako. Kanayang ako ginang ububuan. Ako pa ni mo noy no? Di na ka magkapila-pila ng Brenda og ni pikoy. Kay ilahan na ng kalipay. Gingnam dito tika sa una nga. Kita na lang di sa ka kay mura ko buing-baing og naong. Dili sa kunin mo oy. Kuman ko ganahin ni mo. Karon na naman gani ko'y bago. Uy, may pato akong bago kay gwapo pa kaayo. Gwapo pang Pikoy. Ay gwapo di noy. Kalayo na ninyo doon Pikoy Bisa pa taparon mong tulo. Sus! Kumingking ra mo sa akong uyab ng bago. Nanam na kay imuha ay na nagpaglabot ti pikoy og ni Brenda pasag dahil lang to sila. Ay dili sad kay ako man ang anak si Brenda. Saan sa nang hitabuan na? Imo man ang gihubo, imo maghatag niya. Makalagot kayo. Iya kong hugos og pahubo. Para magkabay gusto kong utang. Sana nimo ngano imo sa gihubo? Nya, maabtan pa to na taron. Napakato siya sa bilyaran. Napa siya dito? Ay sos, ato sa kabilyaran nag-istambayan.
Na, tuon to na.